Perting guba sa rickshaw kun bao-bao nga tricycle ug motorsiklo nga halos gidatugana sa bus sa highway sa San Jose Guso, Zamboanga City, September 5, 2022. Guba sab kaayo ang atubangan sa bus kay mibangga pa kini sa poste sa kuryente. Subay sa report, duha ang nasamdan sa bangga nga gipangdaladayon sa hospital. Nangatarungan pa ang driver sa bus nga nawad-an siya og control sa iyang ginamanihong unit. Hinungdan nga nahitabo ang bangga. Apan ang kapulisan dili dayon basta-basta mutuo og imbestigahan pa nila pag-ayo ang driver sa bus aron mahibaluan ang tinuod nga nahitabo. Wala una nganli ang driver sa bus nga posibleng mag-atubang og kaso. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Zamboanga Peninsula. Stay safe!